Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa Mindanao. Magtiayon og 15 anyos nga anak nga lalaki. Patay human gituuhang gibunalan og maso og tubo ang mga ulo sa Malaybalay City, Bukidnon. Duha ka menor de edad nga anak sa mga biktima nakalingkawas. Duha patay tulo samdan sa panagbangga tali minivan ug dump truck sa Sultan Kudarat, Mindanao del Norte. Anaa sa 80 ka balay, gipang demolish sa Davao City. Kapin kun kulang 400 ka magbanay apektado. Police Regional Office 10, gisiguro nga walay mga pulis nga nalambigit sa pag-recycle sa illegal nga droga. Random drug test ginahimo matag semana. Rose G. Ramos nga taga Zamboanga City nasakmit ang silver medal sa 2025 weightlifting championships sa Jiangshan, China.